Kaso sa mga nataptan sa coronavirus sa tibuok kalibutan miabot na sa 15 milyones, samtang kapinusam sa 70,000 sa Pilipinas. 14,000 sa kaso sa nasod anaa sa Central Visayas ug dulan sa 700 sa Eastern Visayas. Si Femari dumabok sa report. Way hunong ang pagsaka sa kaso sa mga nangasakit sa coronavirus. Sa tibuok kalibutan lang, miabot na sa kapin 15 milyon ang kaso. Kapin sa 619,000 na ang patay. Hinuon nagkataso sa bang-ihap sa mga naayo nga miabot na sa 9.1 milyon. Dinhi sa atong nasod sa talaan sa DOH kagahapon sa alas 4 sa hapon, mitungtuna sa dulaan 71,000 ka mga nasakit sa COVID-19. 23,281 na hinuon ang nangaayo. Hinungdan nga 45,646 ang aktibo nga mga kaso. 1,837 ang natalang patay sa Pilipinas. Sa Central Visayas, miabot na sa 14,209 ang COVID case. Human na dungagan kagahapon og 307 ka mga kaso. 6,473 ang naayo na, samtang 7,052 ang active case. Nakatala ang hensya og 684 ka death. Sa kaso sa Rehiyon 7, 2,669 inigikan sa probinsya sa Sugbo, 1,680 na lang hinuon ang aktibo. 82 na ang kaso sa Negros Oriental, 34 na lang hinuon ining ang aktibo. Sa Bohol, pabiling 71 ang ilang COVID case. Ug 24 na lang ini ang active case. COVID-free gihapon ang probinsya sa Siquijor. Sa Cebu City, adunay natala nga 3,304 ang aktibo, gikan sa 8,302 ka total COVID case. Sa syudad sa Mandawi, 1,017 ang aktibo sa ilang kinatibukan nga 1,555 ka mga kaso. Anausab sa 993 ang aktibo nga mga kaso sa Lapu-Lapu City, gikan sa 1,530 COVID cases. Sa Eastern Visayas, kagabi mitala sila og dugang 20 ka mga kaso. Hinungdan nga miabot na sa 695. 643 kanila ang naayo na. Hinungdan nga 49 ang aktibo ug 3 ang natalang namatay. Ako si Femari dumabok. Balitang Bisdak.